ang pagpanaw ni My Little Pony. Dakpako, dili ka na order, dili ka na agay. Halaga ba? Lechono na yan. Okay ra ka day gapalabi makagbiga good. Paghilom day kay sakit ra ba kay bisag masagpaan ta ka. Ma'am, si Pepa kamatyo nun lechono na. Paghaling na mo didto ka kay itak-ang na nato ni. Gibot nga gihilo ang samad ni Pepa, taod-taod mamatay na siya. Ay shalay, pork chop tika. Himja oy, so ngayon, og makita ninyo sunod si Pepa nga naay samad, igna din ko kay akong lutoon, lami ra ba kay kumulutog baboy. Ma'am, unsa nga recipe? Adobo oy buang, lami kay kumulutog adobo, samot nagsisig og pork chop. Atod sa natong lungon sa unicorn nga way sungay ta. Manirang silang Pepa sa patay. Naa silang Pepa og iyang mga tirang nga classmates para mohatod og lungon. Dali na mo dire napa si unicorn nga walay sungay dito sa morgue. Tak-om yung baba kay baho didto. Ikaw ra nang baho, ma'am. Hoy, duha katalinis nga sungay ahadi dapit ang morgihanan kay moadto mi didto na bibisitahon. Naas langit, char, straight ra mi daw ka din liko na pagbalik, liko na po din langit dayon impyerno. Ay, bitaw, nabitaw sa langit talata. My little pony, my little pony. Meh. Wow, ninduta diri kay dagag mga patay satisfying kita naon bang wala sila mga hiningnan nindot kita naon. Hala, hello. Ay, shala. Abi na magpatay na ka gitabangan di kang Twilight Pony. Yes, gitabangan ko pero wala pa ko'y sungay ron matubuan ra. Pero ikaw tirang juke ka bebisig sa. Wow. What if birahon ko na? Shh, saba uy. What if raman? Hala, parehas lagi ta nabalian pug ko diri o. Bogo, di na bali. Wow, dili ra ba na balik kay bisag ako'y mo bali ana drawingin ninyo akong samad o. Dili para bapod ka patay bisag ako'y mo patay nimong buanga ka. Drawingon nila gom og iruog ni Pepa og ni Suzy ang samad ni Pedro. Unsa man na oy tarunga oy. Diyos mio marimar batian oy porhigaba circle. Unsa man na ni Gigi muna pud na flower na poy kulira nga drawing og Mr. Potato na poy parot. Ni unsa man na oy tai. Paghilom kay bisag isulod kag gabaong. Wow. Bisag bati jud inyong drawing. Pilingon sagpa-sagpaon ti ka bisag mamatay jud karon drawing ni ako aw. Sus basic unsa man. Nga ha. Niyon sa man ay flower pang abnormal na may mo drawing ana. Huy bayot kamusta nakadira mag-inom ta ini gawas nimo ha bantay ka. Mag-inom. Saba oy laksiun ko nang nimo ron. Makalaksi ka nako, kagwapa nako. Pilingon. Di mo motuon no. Sa kagwapa gani nako mo do lang nurse tan-awa ha. Ding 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 ding. Adto sa didto oy. Sagpaon ti kang unsa man oy murar ba to siya gwapo. Sa muka, unsa man oy unicorn nga walay sungay giap-apa jud. Paghilom bisag laparohon kag gulag to. Tarong-tarunga ko kay bisag ihaya hinon ka ugma di hinon ka mabtag ugma buanga karon tarong-tarunga jud kung buanga ka ha. Tarong-tarunga pug ko kay bisag shotgunon ko na imong ulo di jud ka mabtag unya buanga ka katulan ni. Unsa man ni oy mana? Tarunga di makakagustog shotgunon. My Little Pony, mga una, gusto makakamahiluan para mamatay kag sayo. Kana lang ako abi kanang basta kana. Hoy, unicorn nga way sungay pamilig tarong uy. Lagi. Hoy, unsay mong kinahanglanon? Tubag oy unicorn. Tubag oy laparohon kag walag tuoron. Hoy, unsay mong kinahanglanon oy bisag tukon di karon. What oy apurado, gakaon pa ganing tawo ba? Tawo di ay ka. Sa kundunggan bi. Unicorn na apurado, wala arbay sungay puri gaba lang agi. Humana ng pamisita, panguli na mong tanan. Bye, orange na mo. Bye, oy. Pilingon, di man ikaw. Ay, di ako. Natangtang ang hilo. Hala ma'am, natangtang ang hilo nga imong gibutang nako ato. Hala, mamatay na ko no. Ay, unta Pepa, unta pero dili oy, maulian na kang buanga ka. Oh, wow, makapanirang na pukog balik. Madagma raund ta ka. Hi, miabot ng prinsesa. Ay, pilingon. Wow, pilingon. Ato ra ka sa hospital. Mao pilingon jud kina siya ba ato pa na siya sa hospital. Lisod po na ulian na gud akong samad ay balik di ay na makapanglaki na ko balik.